The life of faith is the only life that pleases God. Ang kinabuhi sa pagtuo, mao lamang ang buktong na kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Wala na ilain pa nga kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Gawas sa kinabuhi nga adunay pagtuo. Na unsa maning faith, unsa maning pagtuo sa inyong nauna. Ang Hebrehanon chapter 11 verse 1 nag-ingon siya. Karon ang pagtuo mao nga kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman ug ang hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Ang pagtuo mao kini. Na kung ikaw masalikon, matinuuhon, balaumon sa mga butang nga wala pa mahitabo ug bisan sa mga butang nga wala pa nimo makita sukad sa imong kinabuhi. Mao kanay pagtuo. Now si Abraham, ingon ba Abraham obeyed a God he had never seen. Si Abraham misunod sa usa ka Dios nga masukad wala pa gayon niya makita. Imagine mo. Giunsa sa usa ka tawo nga ginganlan og Abraham sa pagtuman sa sugo sa mando kaniya sa usa ka tawo, usa ka Dios o usa ka nagpaila nga Dios nga wala pa man niya makita. Masukad sa iyang kinabuhi. Apan si Abraham misunod o gituman siya. Abraham patiently waited for a city he had never seen. Bisan si Abraham mapag-ilupon nga naghulat sa usa ka syudad nga wala pa niya makita. Ani gipadto siya sa usa ka syudad nga wala pa niya maatuhi, masukad sa iyang pagkatao. He walked by faith. Ano nakaadto man siya dito o anong giadto man siya anang mga nakita. Okay, naglakaw siya diha sa pagtuo o wala siya maglakaw diha sa iyang pananaw. Kaya ingon sa pulong sa Ginoo, walk by faith and not by sight. Now, ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Romans 4:12, ingon pa niya, the father of all them that believe. Si Abraham, gitawag siya kung amahan ni atong tanan nga ito. In anak na makinuuhon si Abraham diha sa Ginoo. Now Abraham's spiritual descendants, ingon nga kita mga espirituhanong descendants kaliwat ni Abraham, we are expected to walk as he did. Gilauman kita ang mulakaw usab sama sa paglakaw ni Abraham. Kung kay kita mga spiritual descendants man ni Abraham, ingon pa ang 2 Corinthians 5:7, we walk by faith, not by sight. That's why nagapangalagan kita sa Ginoo kay nagatuo man kita sa usa ka Dios sa wala pa nato siya makita. Sa ako ba, nahibalo ko pinaagi sa pulong sa Ginoo may tungod sa mga gihimo ni Moses. May tungod sa paglansang kay Jesus Christ, pagsaman o paglansang kaniya. Nahibalo ko sa iyang pagkamatay, nahibalo ko sa nahitabo ang Tomas na diha nagkawas siya o ang kadumaduhaon nga apostoles o disipulo ni Jesus Christ. Nahibalo ko sa nahitabo ni John Ibilabit sa diha siya nag-atol o siya bilanggo dito sa island of Patmos. Nahibalo ko tanan ni anak pero wala ko makita. Nagbase lang ko sa word sa Ginoo pero gituo ko. Mao na ipagtuo. Asa man ka usa na tao sa Jesus, wala ka ko makita kay Jesus. Wala na ako siya makita sa pagkatao. Wala ko makalantaw sa iya sa diha nagkuan ni siya. Wala ko makakita sa diha naghimo sa mga milagro. Pero gituo ko nga iya kanang gibuhat, mao kanay pasabot sa pagtuo. Now, the people of God have always lived by faith. Kini ang timani. Kita nakatawhan sa Dios. Kanunay nga magkinabuhi pinaagi sa pagtuo. By faith, Abraham obeyed the call of God. Verse 8, nag-ingon siya niya, pinaagi sa pagtuo si Abraham, mituman sa tawag sa Dios, nganha kaniya. Anong gihimo kaniya? Anong ginubay man siya, wala man niya makita ang Dios, anong tawag sa iya? Wala itong sabton ba? Nadungog niya ang istorya, pero wala siya makita mo kaysa ng istorya. Nadungog niya, may tingog, may sultik niya, ang adto siya dito sa kadapit, na diin bigyahan, mapanunod, diin pabilin, na diin dito siya puyo. Pero never siya nakakita sa mga tao ng istorya. Kung sa ato siguro sa mga istorya sa ikungan niya sa balay, mapasingin nila ni mong bulto. Pero sa iya, he believed na ang voice is iya sa Ginoo. Nagtungo siya ng tingog, iya sa Dios. By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive an inheritance, obeyed, and he went out not knowing whither he went. Isaya pa, pinaagi sa pagtuo, si Abraham, itawag na mugawas sa iyahang
dapit. Mupahawa siyang dapit ug wadto sa dapit nga iyang kapanunod. Gituman siya, migawas siya tungkol, ug giadto sa kadapit nga masukat, wala pa gyud siya makaadto. Asa man ang dapit? Ang dapit sa Kanaan. Before si Moses nga gisugo sa Ginoo, nadiyahan, panguluhan niya ang katawan sa Israel na naulipon sa Ehipto, pagawas og dalahon dito sa promised land, which is mao ni ang Kanaan. Dito na sila gikan. Ang mga Israelites, dito na gikan sa Kanaan. Kasi naguna sila dito before na nahimong ulipon ang Israel diya sa Ehipto. Kasi naguna si Abraham. Siya ang nakasulod dito sa Kanaan. Nahitabo na nahimugso si Jacob. Pag himugso ni Jacob, nahitabo. Nakapatun siya og 12 ka anak, isa sa mga anak niya gibalik niya sa mga isuon dito sa Ehipto. Hinungdan natuon kay ang Ehipto adunahan, abundansya ug alaan sa kagutom ng Kanaan. Hinungdan nga dito gibuyog ang mga Israelites gikan sa Kanaan, bibiya sila sa mga dapit o miadto sa Ehipto o dito sila binaghan sa Ehipto. Kaya ang panahon nalisang nahatlok kining Paraon o ang mga kining Egyptian dito sila basin mudaghan kining mga Israelites nga buyo dining atos nasultan sa inugunik nila. Hinungdan gidaog-dawog ang mga mga Hebrew, mga Hudyo, gidaog-dawog dito for 400 years sa nasod sa Ehipto. Apan, ingon ang Ginoo niya rescue nako ang akong katawhan. Ikaw pag-rescue, pilagi kay Moses, dalahon, balik, ihatod sila, balik dito sa Kanaan. Pero katong mga tao, na nabuyok anang Ehipto, wala pa ilisan sa kanila, na nakahibalo asa ang Kanaan. Kaya naman, pag biyan nila sa Kanaan, ipuyo sila sa Ehipto, naulit ko sila for 100 years. Katong mga tao, mula ka nila namatay ito dito sa Ehipto, including Joseph o Joshua. Nadiin, sa dihaga si Joshua, igalak siya sa Paraon, itong panahon na, pinangga ang mga Israelinhon. Mga Israelites pinangga dito sa Ehipto. Karon nga namatay ang maong Paraon. O si Joshua namatay. Ang bipuli ng Paraon nalimot sa panumpa nila ni Paraon o ni Joshua. Now, sila mag-usap. Nalimot kini sa bipuli nga Paraon, inungdan gidaog-daog kini nga mga Hebrewanon kini nga mga Israelites. O gidagmalan hangtod na naluoy ang Ginoo, i-rescue sila balik para ihatod sila balik dito sa Kanaan. But before that, sila pagka-ulipon, dito na sila gikan. Ang ilang mga kaliwatan dito na gikan. In Genesis 12:1, now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto the land that I will show thee. So Bisaya pa, ingon pa niya, ang Dios ingon ngadto kay Abraham, tindog gawas niya sa imong panimalay. Lakaw ngadto sa laing nga nasod, biyay ang imong kadugo, ang imong mga kuryente, ang imong mga kaliwatan. O gawas niya sa imong balay sa imong amahan, ug adto sa dapit na akong ihatag kanimo. Ang kini nga dapit nga gipasabot sa Ginoo kay Abraham mao ang dapit sa Kanaan. Now the land that God would show Abraham was the land of Canaan, which is a place which he should after receive for an inheritance. Ang nasod o ang yuta sa Kanaan, panulundon kini ni Abraham, kabilin kini. Ngadto sa iya, wala mingon ang Ginoo adto sa dapit nga imong panulundon, nga mao ang yuta sa Kanaan. Now, faith and obedience can never be severed. Bukod pa sabot, nga ang pagtumo o ang pagsunod sa Ginoo, dili pwede nga bulakon. Once nga nagtuo ka sa Ginoo, kinahanglan magkuyog ang pagka-pinumanon. Dili pwede nga mingon, aduna kay pagtuo sa Ginoo, pero disobedient ka sa Ginoo. Di pwede na. Partner ninyo ha. Kung may pagtuo ka sa Ginoo, dapat mapinumanon ka sa Ginoo. Kaya lisod kayo, na moingon ka may pagtuo ka sa Ginoo, pero masinumpakon ka sa Ginoo. Now, atong tanahon ang mga similar na call, na tawag niya sa Biblia. Si Jesus, ngadto sa usa ka dapit nga publiko. E di may tawag ito nagtambay sa kilid sa templo, ang pangalan niya Levi. Kailan mo Levi? Sa Hebrews, ang pangalan niya Levi, pero siya si Matthew. Ngunit sa iyahang box, nakutanganan ang mga taxes na nakulimta niya. Sa ingon ni Jesus sa iyaha, sa diha na nakita siya, na naglingkod dito nakita. Ingon niya, and he said unto him, follow me. Naliwa, nakaw si Jesus Christ, nakita niya na naayos lingkod. Ang pangalan si Levi, maningil buwis. Nagulit siya sa iyahang box, nagtangan sa iyahang box, na nagulinta. Kung tingin siya, tanaw niya ang mga tao si Levi, tingin siya, follow me. Ano ka ako? Talikod siya, naging mo sa mga Levi, mitindog siya.
Pagtindog niya, gibiyangan niya ang iyang mga butahanan sa saksa. Misunod siya kay Jesus. Simple, inaanak ang tawag. Mitungo siya, pagkita niya kay Jesus, mitungo siya. Pag-ingon ni Jesus siya, paano? Gibiyangan niya ang tanan. Misunod siya sa tao, nagtawag sa iya, nga musunod. Another one na nagtawag, Zacchaeus. Isa yung kailangan kay Zacchaeus. Si Zacchaeus, usap ka, pupok na tao. Dili siguro doon siya, unano. Putok lang siya. Pero siguro, itas ko siguro ito sa kuha. Parehas mo sa pagkakas ito. Kaya mga Hudyo, dating tao na sila. So, sa kuha, kung ko sa ilaha sa Israel, putok siguro po dito yun. Bubok na tao. Kasi makikita mo nga, na ay bubok na tao. Kaya ang giimo magod ni Zacchaeus, nakabalita siya, nabuhat to si Jesus nito ka, sa mga mabalangay. So excited siya, ay gusto niya makita kung kinsa man sa pamana, kinsa man na Jesus, kinsa man na Mesiya, kinsa man na makutudlong, anong di ka bugdan sa mga tao, nahimong doon, ang iyang pangalan, ito panahon ang pangalan ni Jesus. So tuwan sila ka-excited, yan doon siya sa mga panahon sa mga tao, ay gusto siya matanaw. Magandang anak, at kung kayo mga concert, putot ka, naanak, puro ulo ay makita. Naputot ka, puro ulo. Gawas na kapunan ka sa tubangan. Kung magkakahalan ka, sa magsisag na, puro ulo, nakikita ako, kanalikod. Nakiputot ka siya. Kung siya yung pakita siya ang kahoy. Kaya naman mo sa kahoy, Ano kayo nung doon? Si Kumuro. Kita siya si Kumuro. Ikagkat siya. Pagkagkat niya, nakita niya si Jesus. O, yato, panahon na. Timing na dito dahil mag-agi si Jesus sa punukan sa si Kumuro. Pag-agi ni Jesus ito, kita niya ang bawang bubong na tao. Nakakalauna na ipinungan, usa ka tax collector. Di basa-basa na tax collector. Usa ka tax collector na di malimbungon. Mungilan, manak si Zacchaeus. Sa kalimbungan, tax collector. Ihangan siya sa si Kumuro. Di ba siya, kalaog niya, kaya dito kumakaon sa inyong panbalay. Tanawa ang sitwasyon. Nakita ni Jesus ang kasing-kasing ni Zacchaeus. Nagtungo sa kay Jesus. Grabe ang pagtungo sa Ginoo. So sa diha na nakita ni Jesus ang mga tao, tingnan siya, "Nako gina." Kaya dito kumakaon sa inyong balay. So ginaon sa Zacchaeus, meron siya balay, gidawit niya si Jesus Christ dito kaon. Kaya malo pa kung sa gihimo dito ni Zacchaeus. Di ato ang mga tao dito ang esprihan mga tao sa may gihimo anong magtutugdog, anong Bisaya. Ano di, sunod pa siya anong balay, anong dimbungan na tao, anong tikasan na tao, maninigay, buwis. Ano kung sa'yo kinagyan ni Zacchaeus? Pag lino sa mga tao dito, mingon sa kay Jesus. Mingon niya, magtutudlo, kining akong kwarta na akong inilan, gikan sila, akong ibalik sa katong ilan ako. Unya, akong lublimon. Kayo ang gingon ni Zacchaeus. Ibalik niya, ginubli niya ang kwarta, o gihatag niya sa mga tao, sa mga kita, sa iyang nalimpungan. Pero dubli, dala na tubo. Inana ang kausaban sa tao na nakaila ko Ginoo. Tingnan ninyo, maunay mahitabo sa katao na nakaila sa Ginoo. Kaya isa lang niya nabit sa Ginoo. Pero may decision ka, may balik niya ang tanan niyang pilikas. Dubli mo ito niya. Another one na tao, Saul of Tarsus. Kaya mo, Saul of Tarsus? Si Pablo. Saulo ang pangalan. Before si Saulo, nahimong Pablo. Saulo, nga taga-Tarsus. Ang tawag sa iya. Saulo, nga taga-Tarsus. Usa ka abogado. Nagtrabaho sa Sanhedrin. Tig-hatod, tig-execute sa letters, sa sulat, sa subwina, na ipanawang gikan sa court. Muna ang trabaho ni Saulo. Ang court karon sa Roma. Nagpakanaog kung gusto ka order. Nalutuson ang tanan ng mga Kristohanon. Nagaan si Saulo o papel. Subwina, order, nalutuson ng mga Kristohanon. Isa sa pinakanon, ngayon ipapatay, di pinahagi sa pagbato. Kaya mo? Stephen, ang tao, ang usa ka diakno na punong sa balang sa Kristo. Lakpan siya o ipabato ni Saulo na taga-Tarsus. Atong namatay ang maunang diakno na si Stephen. Sa ito kayo na ito po. Itagaan sa order, sublinahan. Disubina siya napatuon sa nasod sa Damascus. Kay tuway daghang mga Kristohanon dito ba na dapat nalutuson. Dakpon, taranon sa kumanan, i-execute, rumpag yun. Wala, mga apostol sa unang panahon, inihayag dagat, inihayag sibag kay mahatlong sila ka, Saulo. Kay Saulo, usa ka isong na tao, seryoso na tao. O bitaw sa diya, na-convert siya, ang audience niya, lagi matulog. Kaya namin Saulo, makatulog ka. Nala siya buwalik. Pero isok, seryoso na tao. So sa dito po, meron doon sa Damascus, kung yung mga sundalo kay takbo, lutusan ng mga Kristohanon dito sa Damascus, pagabot niya sa dalan, may kahayag ikan sa langit. Ligo sa iya, natumbaw, nahulog sa dito sa kabayo. Nahihulog ang iyang mga kauban. Eh wala pa nakakita yung mga kauban sa kahayag ikan sa langit. Sa kabayo, hulog, may tiyog siya na doon, Saulo, Saulo, Saulo.
nganong gilutos man ako. Kung sa ingon ni Saulo, kinsa ka man Ginoo? Sa ako, ang Jesus, na imong gilutos. Pagkakal niya, wala na siya nakita. Kung sa Ginoo, gidala siya dito sa kabanay. May isa katao, alagad sa Ginoo, isugo, ginan siya. Ano anong balaya? Kanang balaya? Kay adunay tao diha nga imong tambala. Sa ingon sa mga nga alagad sa Ginoo, ingon niya, kinsa man ang tawanan? Sa pangalan niya, si Saulo, na taga-Tarso. Ingon ng tao sa dili ko man to. Kaila ko anong tawanan? Ginagihan ka na kaiso, gikahadlong ka na sa mga tao. Sa ingon sa Ginoo, at kung alaman siya, kay adunay ko ikuyo siya. Kaya gitawag ko siya, parang mahimay ako. Kita natin kung sa Ginoo. So, miyato ang tao, yampuan, sulod sa balay, yampuan, pag-ampo, ginagini, natagak ang daw himbis, nagitapon siya mata. Dahil sa yutak, nakakita siya. After niya makita, niyanon ko siya bautismo. Pero kung sinunod na ito, pagkauma, right away, pagkauma, nakita siya sa kadalangan, nagwali sa ulo sa Ginoo. Walay bisan usang binuon, walay bisan usang naninaw. Nanuman, tanan na himulong. Sabihin sila. Ang tao nagkablukan, nagwali sa ulo sa Ginoo. Wala kayo naninaw, kaya nahadlok sila. Gitadlong ka man ang tao kung nagwali sa ulo sa Ginoo. So wala sila binaw. Pag abot ni Saulo, tapos nagwali sa ulo sa Ginoo, hindi ang hayong pananan. Kaya gitadlong ka ng mga tao. Pero yung anak ay isip si Saulo, kasi si Saulo na tayo, nagwali sa ulo sa Ginoo. Ang God ka, tawag siya sa Ginoo. Ang ito, nag-ignan sa Ginoo. Gikan karon, dili na ikaw tawgon o Saulo. Ikaw na si Pablo. Paul of Tarsus. From Saul to Paul Tarsus. So, inana ang conversion sa life ni Paul. In fact, si Paul ang pinakadaghan o epistles na nasulat sa libro. From the book of Romans up to the books of Philemon, yan ang sulat. Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon, yan ang tanan. Siya ang nagsulat ang tanan. Yan ang naka-books. Siya ang itawag ng tent maker sa Bible. Can you imagine? Isa ka tao ng ikahadlukan, magluluto sa Kristuhan. Human, mahila, ang Ginoo siyang kinabuhi. Kalit, nag-transform na yung kinabuhi. From being the persecutor, nagto sa ka maisugon, pagwali sa ulo sa Ginoo. Wala si Pablo, maisugon, maisugon din sa tao. Wala pagpubasa ka sa ulo sa Ginoo, maingon ang word sa Ginoo. Si Pablo maisugon na nagwali sa ulo sa Ginoo. Kaya isog din na siya. Pero, isog siya kaya ito, isog siya kung sa human, mahimong ma-convert. Asa siya isog? Isog na huwali sa ulo sa Ginoo. Wala, kung isog isog kriya, kung taon na wala pa na-convert. Siya isog kriya. Isa ko lang kami. Kung isog ka na kasauna, wala pa ka na nakailan sa Ginoo. Dapat isog yan mo na sama kay Paul. Isog ka na, huwali sa ulo sa Ginoo. Kung sa una, isog ka nga, wala, gumas mo sa balay, tinipasay ka. Karon lumingon na ka, panggawas mo sa balay, ano na mo dalang balita. Ano ba? Balita, may tungkol sa kaluwas. Sa una ka, dalang gawas mo sa balay, isog ninyo kayo, tinipasay na rin na. Magtapos na rin na. Karon dili tayo na, na-convert na. Inana si Paulo, isog siya kaya Paul, pero isog na nagwali sa ulo sa Ginoo. Amen? Iba pa, Abraham, Matthew, Zacchaeus, and even Paul of Tarsus, or Saul of Tarsus, had one thing in common. Kung samayin, ang common sa ila, they left their old way of life to embrace a new one with God. Isa lang ang common ang nila. From their old life, naman na-convert sila into Christianity, ibiyaan ang old life nila, inang igapos, i-embrace nila ang bago mga kinabuhi na gihandag sa Ginoo. Diha kanila. Now, may galag insunan ko gas nila. Aduna by transformation. Ngayon ako sa inyong kinabuhi. Before and after, before, kung sa kakakuyaw, sa kalimutan, then after, inalap ka kuyaw, yan. Tapos tunay, makita na transformation. Transformation from sinful life, gato lang sa life na matinuman sa Ginoo. Pwede niyo, si Abraham, inanak ko kanyang life. Kini, dili kayo pamilyar sa inyo, ha? Ang istorya may tungkol sa life ni Abraham before siya itawag sa Ginoo. Pero si Joshua, nasulti ani. In Joshua chapter 24 verse 2, he proclaimed to the children of Israel that before God called Abraham. Kasi ingon ni Joshua. Ingon siya dito sa mga kabataan sa Israel. Sa mga katawan sa Israel, ingon pa niya, before God called Abraham, Abraham served other gods. Bravo!
Before nagitawag sa Ginoo si Abraham, nag-alagad na si Abraham. Sa laking Diyos. Sa laking Diyos. Before siya nag-obey sa Ginoo. Imagine mo, siguro, natutulungan siya, may tungkol sa doktrina, sa upang Diyos-Diyos, sa iyang nasod mismo before siya bigyan. Pero nadungog lang niya ang tingog sa Ginoo. And he believed na mauni ang tingog sa Ginoo. Then nag-transform dahil ang iyang life from sa katao na walay ni Diyos. Ito sa katao na basta-basta lang may tuman sa tawag sa Ginoo sa pagtuon dito sa David sa kanan. Si John MacArthur, ito siya. When anyone comes to Jesus Christ, God demands on him a pilgrimage from his old pattern of living into a new kind of life. Just as Abraham's faith separated him from paganism and unbelief and started him toward a new land, a new kind of life. Manay ni John MacArthur. Si bisan kinsa daw ng doon kang Hesukristo ang Dios nagadiman kanimo o pagbiya, pagbalhin. Pag mayroon tag-pilgrims, si tawag ko. Sino ng pilgrims? Langyaw. Kung tagasamad ka, bibiyak ka sa samad o itabok ka sa Davao, pilgrims ang tawag sa iyo. Langyaw. Dito ka luman sa Davao, may taga-dito ka sa samad. Pilgrims ang tawag. Sa diha, namituo ka, minawad kay Jesus Christ, ang Dios nagdiman kanimo o paglangyaw. Unsa na matang, unsa na klase ka paglangyaw? Kinahanglan adunay pagbiya ng imong pagbiya. Dili ka patubo sa Ginoo, hangtod dili ka makabiya. Dili ka maghimong lig-on ng Kristohanon, hangtod wala kay pagbiya ng imong pagbiya. Mino, tanan ka, may grace, na-save ka niya. Kabalo ka, may grace, na-save ka niya, naluwas ka. Pero God also demands us